The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Surely thou hast spoken in mine hearing, and I have heard the voice of thy word, saying, I am clean without transgression, I am innocent, neither is there iniquity in me. That's according to Job 33, 8 and 9. Thinkest thou this to be right, that thou saidst, my righteousness is more than God's? Job 35, 2. Woe unto them that are wise in their own eyes, and prudent in their own sight. Isaiah 5:21. Surely God will not hear vanity, neither will the Almighty regard it. Job 35:13. Seest thou a man wise in his own conceit? There is more hope of a fool than of him. Proverbs 26:12. For if a man think himself to be something, when he is nothing, he deceiveth himself. Galatians 6:3. But he that glorieth, let him glory in the Lord. For not he that commandeth himself is approved, but whom the Lord commandeth. 2 Corinthians 10:17 and 18. Let another man praise thee, and not thine own mouth, a stranger and not thine own lips. Proverbs 27:2. Jesus said unto them, If ye were blind, ye should have no sin. But now ye say, We see, therefore your sin remaineth. John 9:41. But we are all as unclean thing, and all our righteousnesses are as filthy rags, and we all do fade as a leaf, and our iniquities like the wind have taken us away. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, nining adlaw gikinahanglan ang atong paghingalan sa atong mga sala using the rebound technique of 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Galang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, ang imong isyo nga giatubang dili ang kumpisal sa imong mga sala, kundili ang imong paggamit niya ng imong free will to make the most important decision to believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagasulti diha, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. John 3:3. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa sa hilo, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala ka namo na usab ni Dapita aron sa pagpadayon sa among pagtuon sa pulong sa Dios. Salamat o Dios sa imong paglugway sa among kinabuhi. Timailhan nga ang imong plano sa among kinabuhi nagalihok pa o wala pa mahuman busa. Salamat nini o Dios nga kay gayunan nga mong gihatag na usab kanamo sa pagtuon sa imong balaang pulong. Og nagampo kami nga imo kaming tultulan og ipatinaw ang imong kamatuoran pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo. Og salamat nini among Bible study through the YouTube
under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan atong mga suki, mga higala o mga igsoon diyan ni Kristo. Padayon kita sa atong gituki bahin sa doktrina, bahin sa pagbansay sa atong pagka-Kristohanon. How to practice our Christian faith. So, naghisgot mong gitag pipila ka mga punto sa doktrina. And in fact, yesterday we took up the 8th, ika-8. So, niya nakita sa ikasiyam agi og padayon niini. Okay? Okay, ang topic silbi, okay, mo iudugukan din ang paghisgutan nato nining adlaw mo kini. Ang kinabuhi sa tao lumalabay lamang. Ang kinabuhing dayon hangtod nas kangturan. So nakita nimo ang kalahian. Ang kinabuhi sa tao dinhi kalibutan lumalabay. Kinabuhing dayon, eternal life, hangtod na sa kangturan. Okay, adto ta mo tukbil sa ikasiya mga punto nga mao kini. Kita naluwas pinaagi sa grasya sa Dios. We have been saved by grace. Diha sa Efeso 2:8-9 nagasulti diha. Kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit, dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Utana ko nimo karon. Nasinati na ba o nakasinati ka na ba sa pulong grasya diha sa Biblia? Ang Grigong pulong charis, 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 nagkahulugan kini nga wala kitay sarang mahimo aron kita makaangkon og kaluwasan. We do not deserve. Now, wa kitay mahimo aron atong mapalit kini, wala. Wala kitay mahimo aron kita makabaton og katakos niini. Kay sa grasya, way binuhatan ang nalambigit niini. No, there's no works involved there. O ang kaluwasan usa ka gasa nga grasya gikan sa Dios. O way labot niini ang atong mga maayong buhat. Naluwas kita pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. We have been saved through faith alone in Christ alone. Ug sa dihang gilansang si Ginoong Jesucristo dito sa krus, iyang giangkon ang atong mga sala. Ang matag sala nga nabuhat sa matag usa kanatong mga katawhan. Yan ang higayon nga mutuo kita kang Kristo ingon nga atong manluluwas. Ang Dios kamahan muhatag kanato sa diha-diha sa iyang hingpit nga pagkamatarong. 2 Corinthians 5:21. Ingon man sa iyang kinabuhi nga wala na katapusan, eternal life. Ang Dios ang magahimo niya na ug mao kanay gitawag og grasya. Ang Efeso 4:7 na kanayon ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa kabubuton excuse me, kabubuton ni Kristo. Walay bisan kinsa ang makapatinaw bahin sa grasya sa Dios gumikan sa iyang pagkahibulungan. Too amazing nga sabton ug tugkaron sa ato nga tawhanong pagpanabot. Ang ato rang mahimo mao ang pagtamod niini. Bisag unsa pa ka maing tao nato sa atong pagdahom sa atong kaugalingon. Bisag pila pa ka daghang maing buhat ng atong nabuhat.
di gyud nato maangko ng atong katakos o pagkaangayan sa mga panalangin nga atong nadawat gikan sa Dios. Iya silang gihatag ngari kanato tungod kay iya kitang gihigugma. Ug sanglit di man mausab ang iyang gugma bisag unsa kangilad ang atong pagpakasala, magapadayon gayud siya sa pagpanalangin kanato. Now, matud pa sa ikaduhang Korinto 4:15, gibuhat kining tanan alang kaninyo, o sa magakadaghan ang mga tao nga makadawat sa grasya sa Dios, mulabi kadaghan ang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Kunay kasiyam, ang tutas ika na pulo, the 10th. Ang kaluwasan mahitabo sud lamang sa usa ka gutlo, ug niya ng gutloa hatagan kitag kinabuhing dayon. Sa higayon nga ang matag usa ka nato mo desider nga nanginahanglan kitag usa ka manluluwas, ug nga si Kristo maoray bugtong matuod nga manluluwas, ug nga siya namatay personalmente alang kanato. Niya nang higayon sa atong pagtuo, gidawat ta si Kristo ingon nga atong personal nga manluluwas. Ang kaluwasan mahitabo sud lamang sa usa ka gutlo. Sa diha-diha higayon ka na sa imong pagtuo. Now, nganong ingon man niya na kapaspas mangutana ka tingali? Ang tubag, tungod kay Jesucristo dito sa krus mibuhat man sa tanang buhat sa kaluwasan. Wa na'y butang na hibilin, gawas lamang sa atong pagtuo. Sa diyang mutuo kita, dadon kita sa Dios ngadto sa dayo na nga relasyon ngadto kaniya. Niya nang usa ka yano nga higayon sa pagtuo, mubalhin galayon kita gikas pagkamatay spiritual ngadto na sa kinabuhing dayon. From spiritual death to eternal life. Diha sa Juan 5:24 kini nagasulti sa pag-ingon. Sultihan ko kamo ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Siya dili silutan, kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hulagwaya lang kuno, ngang labing batid nga kusiniros tibuok kalibutan, magaandam alang kanimo og di katuuhang lamian nga pagkaon. Dayon nimong sud og tuod man, ana nang andam nga gibutang pagkaon alang kanimo. Ang matag kinaham mo nga pagkaon, gipahiluna na sud sa bulawan nga plato, dinayan-dayanan pa og panapton nga plata o silver. So mupiyong ka sa imong mga mata aron imo gyud ma-enjoy ang makalaway nga lami ang mga putahe. Ug dayon mo sa pagbuka, magkugang ka sa paghunahuna nga ang matag usa ka maayong pagkaandam nga hungit niini para ra gyud nimo. Unya niya pa, wa kay gihimo sa pagtabang sa pag-andam sa maong mga putahe sa pagkaon. Apan diha na ang tanang mga putahe naghuwat na nimo. Gawas pa gyud na libre kining tanan. It's all free for you. Ug sayod ka usab nga di ka makahimo sa pag-andam niya tong klases mga pagkaon. Di man gani ka may bawo unsaon sa pagsugod sa pag-andam sa maong klases pagkaon. Sayod lang ka ng kusinero nagunahunag maayo kanimo aron iya yung ihatag nimo, ikahatag niya nimo ang iyang gasa nga gugma. Busa musugod ka sa pagkaon. O diha-diha nahimo kang
magasasalmot sa maong kumbira. You are a participant sa maong kumbira o piging. Apan di ka takos nini. You are not worthy. Di ka ngayan. Ang imo rang mahimo, mao ang papasalamat sa kusinero o mupahimos ka sa iyang grasya nga gasa. Now, ang Dios nagaandam na didto sa langit alang sa matag usa ka natong mga magtotoo ug usa ka kumbira nga mas labihan kadako ug kamabulukon nga way katandi niini. Ang ato rang himuon maong pagpili sa pagdawat niini. Ang atong bugtong mahimo mao ang pagtuo kang Hesukristo ingon nga atong personal nga manluluwas. Nasayod si Kristo nga watay sarang mahimo sa pagsud sa langit. Ug may hinungdan nga siya sa iyang kinabubuton mao'y mihimo sa tanang buhat sa kaluwasan alang kanato. Iyang kabubuton nga ang matag usa kanato makapahimos sa mga kaayuhan sa iyang nabuhat. Ingon nga di ta makahimo sa pag-andam sa labing lamiang putahe sa pagkaon, mausab nga watay mabuhat aron makaadto sa langit. Apan natong maangkon ang gasa ni Ginoong Hesukristo nga makapasuod kanato sa iyang hingpit ug dayon nga gingharian. Siya lang, siya ra gyud ang mibuhat niini. Pinangagis pagtuo atong himuslan hangtod kang turan ang mga kaayuhan sa iyang buhat. Niyan ang higayon mismo sa atong pagtuo, maangkon ta diha gyud ang mga mahimayaong mga panalangin sa langit ug ang kinabuhing wa nay katapusan. Now, anto ta si kanapog usa 11. Ikanapog usa kining punto nga natong isgutan. Now, kung tuuhan ta si Ginoong Hesukristo nga atong personal nga manluluwas og Dios, iyang kitang isud ngadto sa bag-o personal nga relasyon ngadto sa Dios. Ingon nga mga sakop siyang harianong panimalay. Royal family of God. Ang atong bag-o nga pagkatao pinagis pagtuo kang Kristo, mo'y nakahimong madawat na kita nga sagupon sa Dios. Sanglit gibayra naman ni Kristo ang bili sa pagsagup kanato. To adapt us. Matud pa sa Juan 1:12, kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Misagup ka nato ang Dios ngadto sa iyang panimalay. Apan ang atong kahimtang isip mga anak sa Dios, ingon niya na ang pagkabug-os o katinuod sa atong pagkatao pisikal ngadto sa iyang panimalay. Diya sa Galacia 3:26 kini nagaingon, pinagis pagtuo kamong tanan na himong mga anak sa Dios sa pagpakighiusan ninyo kang Kristo Jesus. Mga anak sa Dios, harianong panimalay sa Dios, mga manununod sa tanan nga gipanunod ni Kristo. Mao kini ang kabilin ingon nga mga Kristohanon, ang atong napanunod pinagi kang Kristo Jesus. Gumikan kay kita mga anak man sa Dios pinagi kang Kristo Jesus, atong madawat ang daghang mga panalangin dinhi pa sa yuta, ingon man dito sa langit. Galacia 4:7 nagasulti, busa dili na kamo ulipon kun dili anak na, ug tungod kay kamo iya ng anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. 1 Pedro 1:4 nagaingon usab, og panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw.
gitaganan niya kini didto sa langit alang kaninyo. Kaya mao kana. Ug adto kita sa kanang pulog duha ni 11 point. Bisan pa bisan pa magkapila kita may sukamon o mapakyas ingon nga mga magtotoo. Dili na gayon matangtang nga atong kaluwasan. Magpabilin gayon kita kanunay nga mga anak sa Dios o mga sakop sa harianong panimalay sa Dios. Nga ipunto dinhi, prinsipyo, dili na gayon mawala ang atong kaluwasan. Once saved, always saved. Once we become children of God, we will be children of God forever. Sa dihang pakyaso nato ang Dios ingon nga mga Kristohanon tungod sa atong pagwayhingan sa atong mga nabuhat nga masala, we fail to name our sins, o makadawat kita litra nga F sa atong report card, sa atong pagkamagtotoo. Luwas paghihapon kita. Ayaw na ka nakalimti. Wa kita mabuhat aron palagputon kita gikan sa team. Mura ba og sports o paugnat kusog duwa. Di na kita palagputon, di na kita kick outon gikan sa team sa Dios. Magapabilin gayon kita kanunay nga mga sakop sa iyang panimalay. Bisag unsa ka daghang higayon o unsa ka grabe ang atong pagkapakyas, aduna kita usa ka timos nga pagkasiguro nga kahimtang diha sa Dios pinaagi kang Kristo. Eternal security. Sa diha nga maluwas kita, luwas gayon kita sa kanunay. Timan ni na. Ang Dios nagasulti sa ingon niini, naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon, ug dili na gayud sila mga matay, ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Juan 10:28. Ang brihin na imong Biblia diha. Juan 10:28. Tataw, tinaw kayo kanang pagkasultiha. Ingon sa atong pisikal nga amahan, natawhanon ba? Magpabilin kanunay nga atong pisikal nga amahan. Bisag gisagop lang kita, human kita mahimugso, ug wa gani kita makakita kaniya, ingon usab niya na ang atong espiritual nga amahan. Magpabilin gayud siya nga atong amahan gikan sa higayon sa pagkaluwas hangtod na sa eternidad. Bisag unsa pay atong pagabuhaton, bisag ato pang ingnon nga dili kita luwas. Kaya abigod nimo, ang atong kaluwasan wa mag-agad kanato. Kini nag-agad diha sa atong hingpit nga manluluwas. Perfect Savior. Daghan ra pagyud kay yung mga Kristohanon ang nagapasipala sa Dios tungod sa ilang pagdahom nga sila ang hinungdan nga makatangtang sa ilang kaluwasan. Sa in English pang pagkasulti, they think they can cause the loss of their salvation. Di ba ka na pagpasipala sa Dios? Pasipala ka na. Paminaw. Wa ra ba gyud tay nahimo aron atong maangkon ng kaluwasan? Wala. Ingon man usab, wa tay mahimo aron matangtang kini gikan kanato. Nakalimot ka na ba nga ang kaluwasan usa ka grasya nga gasa gikan sa Dios? It is a grace gift from God. Dili ang Dios ang gitawag nila og Indian giver na iyang bawion ka ng iyang hinatag ng mga gasa, dili siya ingon ana. Unsay ingon pulong sa Dios diha sa Episo 2:8-9. Anunay na to ning gikutlo aron di nagyud nimo makalimtan. Kay pinagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa,
walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Naa, klaro, tataw, tinaw kayo ka na, di ba? Dili pinagi sa ato mga binuhatan. Well, kay mga pilosopong tao nga moingog, bek, kung mo hangyoon o pangayoon sa Dios nga magpaluwas ka, luwason ka niya. So, kung imo po siyang hangyoon nga biyaan ka niya, biyaan po ka niya, di ba? Ang imo rang mahimo, maong paghangyo ka niya o biyaan ka niya, di ba? Well, higala, paminaw og maayo niini. Listen very carefully, attentively. Kasubo ko sa pag-ingon kanimo, sayop ka. Hingpit, kumplito yung kang pagkasayop nimo. 100% kang sayop. Abi nimo nganong sayop kay higala, paminaw. Patubagon natong Biblia nini. Ang Diyos mismo nagaingon diha sa Hebrehanon 13:5b. Og dili ko gayod kamo biyaan o talikdan. Nasabtan man na nimo? Kung balikon, Hebrews 13:5b. Dili ko gayod kamo biyaan o talikdan. Apan tingali mo ingon na sagkaog, o pananglitag mo undang ko sa akong pagtuo, o di na akong mutuo. O pananglitan o magduha-duha kong luwas bagyo ko. O makabuhat ko grabe, ngilan kayong buhat nga makaingon ko sa kong kaugalingon nga, di nagyog ko lagmit maluwas ini. Paminaw higala. Ang atong kaluwasan, nagaagad lamang sa Dios. Wala mag-agad ka nato. Ug ang Dios nagasultiw, dili ko kamo biyaan o talikdan. Ang dili yun. Basta? Never means never. Subliyon ko sa pag-ingon. Wa tay sarang mahimo aron matangtang ang atong kaluwasan. Wala. Inguna na kahingpit ang pagkamatinumanon, pagkamatinuoron o pagkamasaligan sa Dios. Nakalimot ka sa iyang attributes, sa iyang kinaiya. Nga bisan pag imong ilimod ang pagkaanay Dios, bisag ilimod ang atong pagkaluwas. Ang 2 Timoteo 2:13 nagkanayon usab. Kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay dili siya makahimo sa paglimod siyang kaugalingon. Kay paminaw. Kay kung ilimod kita sa Dios nga Amahan, kitang mga sakop sa iyang harianong panimalay, iya pong ilimod si Kristo. Kung mao ka na, dili ka na niya mahimo. Dili siya makahimo niya na nakasabot ka. Diha gyud sa higayon nga ibutang kita sa Dios ngadto sa iyang harianong panimalay, pinagi sa atong pagtuo kang Hesukristo, siguro og bug-os na gyud og dayon ang atong pagkabutang, pinasikad kana sa iyang pagkamatinumanon. His faithfulness. Roma 8:14 ngadto 15. Ang siya gisulti niya. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kaya ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili mag-ulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong Espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini, makasangpit na kita sa Dios, pinagi sa pag-ingon, Amahan ko. Now, ingon nga mga sakop sa panimalay sa Dios, magakinabuhi kita sa eternidad dito sa langit. Mo kanay saad sa Dios. Mutuo ka ba niya ng maong saad o dili? Imuha na ka ng pagpili. It's a matter of choice. Now, prinsipyo. Mutuman gayod kanunay ang Dios sa iyang mga saad. He will always fulfill and keep all His promises. Okay? Ato ta si kanapulog tulo. The 13th point.
Ang Dios makiangayon, iyang gihatagan ang tanan o matag usa, okay, nga kahigayunan nga maluwas. He gives everyone every opportunity to be saved. Ang omnisyente, ang pagkasayod sa tanan sa Dios, ang iyang omnipresente pagkanas tanang dapit, o ang iyang omnipotente pagkalabawang makagagahom nga Dios, dili gayud masayo bisag kanusa. Never. Og siya dili makahimos pagkadili makiangayon. He is incapable of being unfair. Ang Roma 9:14 nagasulti. Paminaw. Unsa may kasulti ta karon? May pinalabi ba ang Dios? Wala. Sa in English, emphatically not. Ang matang usa ka tawo nga nahimugso ning kalibutana, gihatagan og angay nga kagayunan, equal opportunity sa pagdawat kang Kristo ingon nga iyang manluwas, gawas lamang niadtong may kabilinggan sa pangisip o niadtong nangamatay nga mga bata pa kaayo nga o pay pagsabot sa konsepto sa kaluwasan. Sanglit makiangayon man ang Dios og nagatagad o nagatratar man kanato pinasikan sa grasya, kini silang mga klases katawhan automatic nga mahilangit inig kamatay niini nila. Nawalan ka natong tanan nga naay mental nga katakos, mental ability sa pagsabot, bahin o kaluwasan. Ang Diyos kanunay yung nagapaamgo ka nato. He will make us realize nga ana ay Diyos aron sa ingon niya na ana kita'y kapilian kung buot ba kitang magpaluwas o dili. Kasabot ka? Ang higayon nga diin atong maamguhan nga malagmit ana ay Diyos, mao ang gitawag sa in English o point of God consciousness o ingnon tas maabot nga paghubad sa Bisaya o bahin nga mudangat ang tao sa pag-amgo nga naay Dios. Mao na ginganlan sa in English o point of God consciousness. Ang usa ka di magtotoo, an unbeliever, mahimong mudangat sa maong point of consciousness, God consciousness. Samtang tingali nga kini siya naghigda sa yuta dito sa kalasangan sa Afrika tingali o asang dapit o tingali nagsudong siya sa nagkidlap-kidlap nga mga kabituunan o nagasidlak nga buwan o kini siya makaamgo nga naagyoy mas labaw pa kaniya luyo nining tanan. He will realize. Ang sa isulti de sa Salmo 19:1, kini nagkanayon, ang kalangitan nagpadayag sa himaya sa Dios ug ang kawanangan nagpakita sa iyang mga buhat. Now, tingali na usa ka di Kristohanon nga nagtuon bahin og evolusyon dias klase sa siyensya o makamatikod og sayop sa maong gitun-an nga way katunga tao, katunga unggoy, ang pagkatinuod nga naa siyang silinganan o nga naagyo mas labaw pa kaniya ang mibuhat kaniya. Now diha sa Salmo 139:14 kini nagkanayon og giday ko ikaw kay angay kamang kahadlukan, katingalahan o kahibulungan ang tanan mong gibuhat ug nasayod gayod ako niini. O tingali na usa ka di magtotoo excuse me, an unbeliever nga nagpuyo dito sa ka balangay o village besa nga sang nasod sa China ba nga mahugi kas bungtod ug samtang nagaawong siya sa kamatayon unsa na sabi niya nag-uwang siya sa kamatayon, kini siya makaamgo nga gawas kaniya naagyo mas labaw pa kaniya
Salmo 89:48 nakadayon sa pagingon. Kay may taong dili mamatay. Unsaon man sa tao paglikay sa Sheol. Ang gipasabot sa Sheol, gahom sa lubnganan. Now, karon, kung isalikway ta ang Dios sa giingon ta og point of God consciousness, niya na bang bahina at that point, na masayran sa Dios nga kung ipadangat ang maayong balita sa kaluwasan nga ni kanato, wa gini kapuslanan. Hinoon kung muuyon kita o magpositibo kita ngadto sa Dios, kung buot kitang makaila pagdugang bahin kaniya, siguruhon gyud sa Dios nga ipadangat nga kanatong maayong balita sa kaluwasan ug ipadayag kini nga kanato ug sa atong kaugalingong pinulungan aron ato og yung masabtan kini sa tataw. Ato ni padayon ugma kay murag ni sango sa tadi ni ug ato kining labason sa atong panuduman kini mga puntong atong gisgutan. Okay? So, ayaw si Piyata ang subay nini, ang sumpay nini ugma. Magampot. Salamat o Diyos, dining grasya nga among ipahimuslan, dining among Bible study through the YouTube. Uban ni kami o Diyos sa among pagbugbuwag nining adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan, kami pagbalik dinhi ugma aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Pinagining Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.